24/7, 365 days a year. Only on The One, 91.1. 911 Weather Update. Atong oras, alas 8:15 na sa Taknas Kabuntagon, adlaw nga Lunes, pitsa 5 sa bulan sa Setyembre, 2022. Kinausab ang DOVNOR Weather Update, atong siren ang lakat sa panahon o ang level sa katubigan sa tibuok probinsya. Kauban kininyo kinigihapon si June Ray Villanueva og sa PICAS linya ana si Sir Eric Rosilio gikan mismo sa PDRRMD. Sir Eric, good morning. Yes Sir John Ray, mayong buntag ya kanimo, mayong buntag Davao del Norte. Welcome sa itong pinaka-latest nga lakat sa panahon sa atong probinsya, pinaka-latest sa update sa atong dagong kasapan og update usab sa atong coastal area karong adlawng Lunes, Monday, September 5, 2022. Sigun sa pag-asa, as of pinaka-latest 5 PM karong butaga, ang ginamonitor nato nga typhoon nga adunay international name na Hinomor or formerly Henry, padayon ni kining migawas padulong diya sa may area sa may Taiwan and also sa may area sa may southern part pod sa may Japan. So in other words, makadabnor, gawas na kana sa Philippine Area of Responsibility. As of the moment, wala kitay bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility, wala usab kitay low pressure area sulod or gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang weather system nga nakaapekto sa atong nasod karon ang ginatawag natong southwest monsoon or ang hangin nga nagikan diri sa may south ug sa west nga ang iyang tulak ang pagblow sa hangin diri sa may padulong sa may Visayas ug sa may Luzon nga area. So si southwest monsoon, commonly known as hanging habagat, may significant nga weather system sa atong nasod karon, affecting particularly di sa may western portion sa may Luzon. Tanaw nato atong yandam nga rain animation courtesy of windy.com. Kung itong tanaw nato, medyo na yung mga kilat-kilat nga posibleng masinati nato. Pero ang concentration more on diri sa may New Corillia, Mawab nga bahin. Tanaw nato, medyo nag-orange yellow. Pasabot niya na makadabnor, medyo kusog-kusog ang mga localized thunderstorm nga posibleng masinati dihang dapita. While for Tagum City, kung tanaan nato, light lamang. We are expecting ang mapagulan karong hapon, patak-patak ang mapagulan, hinay nga to sa kasarayan ng mapagulan, nga dili widespread ng mga pagulan, epekto lamang sa localized thunderstorm. Atong tanawan ang rain forecast for Tagum City karong adlawa, nasa 88% chance of rain, while ang kaigang, kalimuot, o body discomfort, ang ginatawag nato heat index, maabot sa 38 degrees Celsius. So, kung doon nakita yung mga outdoor activities, gana kita sa Tagum City, hydrate yourself, inom daghang tubig. Kung malikain ang oras, alas 11 hangtod alas 2, pasilong sa katang mga orasa. Then, kung di yung malikayan, make it sure nga suot kita mga light-colored nga mga sinina, kay dugang ka na, nga makapakomportable sa atong lawas. Kung doon nakita yung ginahimo, diya gawas sa atong panimalay. For Igacos, nasa 46% chance of rain, while ang heat index na nasa 37 degrees Celsius. Panabo City, Carmen, Biduhali, nasa 81% chance of rain, while ang heat index pareho sab sila nga 37 degrees Celsius. While New Corillia, nasa 70% chance of rain, while ang heat index na nasa 38 degrees Celsius. For Asuncion, Kapalong, Santo Tomas, Antalaingod, pareho sab nga 70% chance of rain, while ang heat index pareho sab sila nga 38 degrees Celsius. And lastly, Municipality of Sawata ang nasa 89% chance of rain, while ang heat index ang nausap sa 38 degrees Celsius. Sige na tibukan, makadabnor,
It's a good and sunny weather for the rest of the day for Davao del Norte. Kung doon naman lamang ang mga pag-ulan, epekto lamang sa localized thunderstorm na kasagaran mulungtad hantod usa hantod duha ka oras. Dili kay kusog mga pag-ulan as what we have seen a while ago sa satellite image, walay dagko ang cluster of clouds nga maghatag og mga kusog nga mga pag-ulan for Davao del Norte. Silipo na to atong Tagum Libuganon River Basin. Kumusta atong water level? Atong madagong kasapaan si Libuganon River o si Saog River. For Libuganon River, diha sa may kapalong, everything is normal. Adunay nice slight nga paglubog pero base sa flood marker na to, nagpabilin gihapon nga normal na itong water level status diyang dapita. Sa downstream area, diri sa may barangay Maniki, kung makita na to, gizoom na to pagayo ang Jumbo Bridge. Nga ongoing paghapon ng pag-construct diha sa Mang Tulay, nagpabilin gihapon nga normal. So wala ito ang kabalakaan sa mapusiling pagba affecting diha sa may barangay Maniki, diha sa may kapalong. For Saog River, diri sa may barangay Sagin sa may Asunsyon, adunay paglubog nga na-monitor na to. Adunay light to moderate nga pag-ulan nga nakita nato diha sa may Agusan for the past 24 hours and also some areas diha sa may Davao de Oro. Pero dili siya significant, wala siya naghatag og taas nga pagsaka sa atong water level dihang dapita. Sa downstream area, diri sa may pagsabangan, kundi asa magsugat si Saog River o si Libuganon River. Base sa pinaka-latest atong flood marker, everything is normal. Nagpabilin nga ubos kayo atong water level status dihang dapita. Same po sa downstream area, diri sa may Tagum River, diha sa may barangay Magopising. Kung makita na to sa Campo 4, kung padulong kita diha sa may Biiduhali or padulong kita sa may Santo Tomas, nagpabilin usab nga normal ang atong water level status dihang dapita. For Missy Bridge, diri sa may Santo Tomas, Portuganay River, everything is normal also. Adunay slight lamang ang mga pagbalod, pero paglubog, I mean, pero wala angay kabalakan sa posibleng pagbaha sa downstream area diri sa may Missy Bridge, especially dini kani sa may Tuganay River. Karon tanan nato atong mga pagbalod si Hangin Habagat, medyo mikusog gamay pero swerte lang ta. Pinaka latest nga update ni Hangin Habagat o southeast monsoon iyang concentration na diha sa may Palawan o diha sa may western part sa may Luzon. Pasabot ni ana ang atong mga pagbalod dili significant, walay tag-as, walay dagko ang mga pagbalod nato masinati karon. Pinaka latest nato video capture, slight lamang ang pagbalod diha sa may Barangay Busaon dini sa may Tagum City. For Barangay Kaganguhan sa may Panabo City, same is true pod. Kalmado ang atong pagbalod diha, kalmado atong coastal area sa may Panabo City. Kung doon nagita yung mga activities, wala ang kabalakan sa mga dagko ng mga pagbalod. O pinakalayo na to sa may Barangay Tagpupungan, Island Garden City of Samal, affecting, facing Davao Gulf. Everything is normal, kalmado kayo. Nakita na nato ang pagsilip ni Haring Adlaw. Tatong mga kaigsuunan diha ng mga isa, padayon gihapon sila. Silang adlaw-adlaw na ginahimo. In other words, kalmado tanan ang atong mga coastal areas. Ubos kayo atong water level sa Manang Usapan. O init kayo ang adlaw atong masinati. Karon, kung doon na kita yung manilaban, karon na gihalay, taas kayo siya chance, mga kaigsuunan, nga mauga ka na karong hapon. Alam sa pinakalite sa katigaran, kabayin sa lakat sa panahon, water level update. Update kung patayog o doon ay linog, update sa coastal area. Bisita ka na itong Facebook, PDRRMC Dubnor, or you can follow us at Twitter as well, at PGO PDRRMD. In the event, kung wala kayo chance sa maka-internet, you can text and call us 24-7-0970-270-8005. Panahon sa may Merinsiya, itong masinati sa itong panimalay, masugatan sa kalsada, nakita yung makaparintihan ng mga itabang, as long as nakasa Davao del Norte yung mga Dubnor. For Globe and TM users, kung nakay piso nga nabilin sa imong load, you can dial directly 911. Kung wala na kay piso or wala na kay load nga nabilin sa imong cellphone, for Globe and TM users, you can dial 112. For Smart and D2 users, you can dial 0908-813-2007. Makadabnor, andam kami mutubag sa mga pangutana, panahon sa may reminsiya, panahon sa mga disaster situation. Sir Janry, kini si Kuya Eric sa kanunay, early warning, early action. Back to you, Sir Janry. Dan salamat. May buntag. Dang salamat Sir Eric Rosillo gikan mismo sa PDRRMD. Nindot kay tong panahon no, kalmado tanan ang katubigan mga katropa. Og nindot ka ay mag lihok karon sa tanan natong mga katungdanan. Og of course kanunay nga magtutok sa atong mga programa aron kita masayod sa tanang katikaran sa atong probinsya. Kini na lamang ang Davnor weather update. Kini uban kaninyo si Junray Villanueva. Keep safe Davao del Norte.